Unsa may labot ni Justin, ana? Dili ka maglain sa pangbuot ni Abay Justin, ti. Kung makakita siya ni Miss Mara nga, patakalagwara. Ha? Mayong pagbuminaw Romero. sa Lex Pinon. Mituo ko sa panultihon sa uban. Nga bisan kung ladlaran kapag babae sa imong atubangan, ang tinuod nga lalaki makamaog yung mubalipan. Mulikay sa tentasyon. Mao nga, ayaw ka pala ka Justin. Makalikay siya sa tentasyon. Ligon ang among gugma ni Justin Romero. Ligon kaayo. Ug ayaw nila pagtingog diha. At timana ang garden kay day off ra ba nimo ugma. Justin! Guritin ko maayo. Kinahang mong kapay kag bayong, Miss Mara. Aron makatunog ka sa paglangoy. Hinda, uy. Bugong makiko ni langoy-langoy, God. Nganong mani? Makatunali ka. Adi madugay. Sige na. Kapay-kapay lang, Miss Mara. Uy, Daligyan ako ba kaya? Miss, ay lang kayo pagkabyo na ko sliog na ko. Di, ano pa lang sa makakita na to nga, uyab ta. Kayo yung bitaw ta? Ha? Gusto ko na yung mong ipanulti. Naliwat ka sa kagisulti ni mo gahapon. Di ba ilati ka ni Granny nga akong boyfriend? No. Busa, ayagi ko booking nga ha. Magluod gid ko nimo kun imo kong bookingon. Pero, Miss, Uyab ta sod sa usa ka semana. Ayaw ka bala ka, ana. Wa kay bayran na nako. Drama lang yung ato, right? Ayaw ka bala ka. Dili ka magbahay kung imo kong sakay-sakayan. ma'am. Naida ng tao. So what? Um, Wa na sila lapot sa tang kinabuhi. pero babae ka, ma'am. Wa ko malimot, anak, ang babae ko. Nga naman dahil kung babae ko, wa ba ko'y katungod nga musulti sa niya sa kung una-una. Oh. Justin, ni ano ta sa bagong panahon. May mo nang manguyab ang babae sa lalaki. Pusi. Hey, ayaw ko pag binukid. Kinahalang mo enjoy ta sa tong bakasyon. Bonus na ninimugi ka na ako. Hey, ayaw ko katulala diha. Wait, ano man ka? Bayot ka? Dili ko bayot, Miss Mara. Kuan, ego lang kung may respeto niyo. Pues, ayaw pagrespeto na ako. Wa ko magkinahanglan sa mo respeto, Justin. Ang imong cooperation nagikinahanglan ako. And, nahimo ba? Pahimusli na lang akong gi-offer niyo. Talagsaon na kayo ni Justin. Sakay na lang sa kong plano. Ingon man sa akong mga lihok. Okay? Relax. Pahimusli na lang ko. Oops! Kino, ipalayo yung taong ko sa tentasyon. Unsa naman ka ang lakaw nila ni Justin karon sa bakasyon ni Miss Mara? Uy, kinsa pa ning nanawag sa telepono? Ay, ako ra madayong usang ni adin sa sala. Ako na lang ganing tubagon. Hello? Hello, Ales? May ikay nakatubag. Nga naman ay ma'am. Nga no nanawag man ka? Kinahanglang mangandam ka, ha? Kaya mo pa uli na ko diha sa bahay. Ug doon ako'y mga kauban nga mga guest na ko. Ug ikaw ang muatiban kanila. Pag-hire lang, ug pipila ka helper nimo. Oo, ma'am. Nakasabot ko, ma'am. Ayaw ka bala ka sa lutuonon. Dili ka magluto. Magpa-cater ta. Ug ang imong misyon maura ang wine. Gusto ko nga husto gyud ang mainom sa mga bisita nako. Yes, ma'am.
Pagkuha og ballpen ug papel, kaya akong ipalista nimo ang mga wine nga imong palitonon. Akong palitunon, ma'am? Oh, ikaw ang mangumpras sa mga wine. Ay, tuod ay, naaba diya si Mara? Patupagan sa Ponbe? Uwa karon diri si... uwa karon siya diri, Ma'am Carla. Uy, hain man diya siya. Ako na siyang giingnan nga doon na may mga kliyente nga mo abot. Kinahanglan nga siya mismo ang mo abi-abi. Hain man siya di ay. Uwa ra pa diri, ma'am. Kuan. Ay, si Mara. Ayaw pa makaka. Ayaw pa makak. Ayaw tabo niya ang kabuang sa kong anak, Alice. Ma'am. Nahibaw ko nga baka kung dako ka ng akong anak. Busa ayaw ko na sa kabuni sa mga binuang niya. Uwa man magbinuang si Miss Mara, ma'am. May bakasyon raman siya. May bakasyon. O gano'n may bakasyon man siya? Waman siya mag-iskot nga mo bakasyon siya. Tumakuno sila sa probinsya, Ma'am Carla. Yung bagong uto kini babayhana. Karoon na noon nga na kinahanglan ko niya para sa akong mga bisita. Mupay na yun yung paglaag-laag. Mahimo man tuni mo siyang tawagan, ma'am. Okay. O, sige. Ako na'y bahala niya. O, sige na. Paglista na sa mga wine nga imong paliton. Kinahanglan nga daghan o kapilian ang akong mga bisita. Nahalok lagi ang Amerikano nga may flirt na ako sa akong giingon nga ikaw nga akong uyab. Pinoy. Og daghan na makapatay. Sud gawan sa prisuhan. Miss Mara, nainagod sa imong gisultis pa rin. Basin mo tuog dyan nga suod gawas kong prisuhan. Aw, mahala siya. Oh, Hello, Mom? Hain ka man karon. Di ba giingnan taman ka, nga dili ka mo biya sabay? Kay anytime mo abot ang akong mga kliyente. Mom, dili ko ganahan ang mga kliyente ni mo eh. Mga tiguang naman na. Wa ko mo ingon nga mamili ka sa akong mga kliyente kabuangan nimo. Ang akong giingon nga imo silang abi-abihon samtang wa pa ko mauli diha. Di midungan na lang takag-uli nila din he. Kadaghan ba nimo istorya? Warning na nako nimo Mara. Wa gyud kay mahimo kung kuhaan ta ka sa kanan. Mommy, ayaw sa bintahon, uy. Oh, ako ginabuhaton. Kung dili ni mo tumano ng akong giingon nimo sa akong mga bisita. Onyo sa na ako pag-atiman nila. Nga di ama ko sa probinsya, nagbakasyon. Tinuod gyud ay nga naa ka diha. Kinsa may nag-booking na ako, Mom. Di na importante kung kinsay nag-booking nimo. Ang importante nga ibutang nimo sa imong utok. Nga dili ta mabuhi kung way mga kliyente. Okay. Sorry na. Ako na lang ni pamupa ng akong bakasyon. Mag-uol gid si Lola ini. E kung sa ka man diha? Unsa man? Ganahan kang magpabadlong ni Lola nimo? Dili, Mom, uy. Papadlong ko taon. Okay na lagi. Sa sunod adlaw mo pauli na ko diha. Ipati man lang unas mga katabang atong kliyente. Sige na. Ayaw Bye. na. I love you, Mommy. Mwah. Bye. mamauli na ta? Miss? Sa sunod adlaw pa. Ay, kalagkot pa eh. Pero ako mag-ibati man sa mga kliyente. Ng mga tiguang naman to. Maanyo na tong ipagaling og isagol slaog sa iro. Kabrutal sa ni mo manulti, Miss Mara, oy. Ngayon na pagreklamo, love. Dali na, mga onata. Uy, dali na. Miss Mara, alam ko, bira. Mauwaw ta. Oh, good taon. Dili na mahimo nga mag-uwaw-uwaw ka. Sige ka. Dili ni mo madawat ang akong bonus nga giandam para nimo. Kung dili ko nimo uyon-uyonan. Miss Mara,
Nalak na nako ang tanang pultahan sa bahay. Good. Oh. Mao gini ako nagustuhan ni mo, Justin. Maayong Buotan pagpaminaw kaayo. sa Lex Pinos. Musunod kit kas tanan akong gusto. Agawon ta ka, miss. Mugawas na ko, ha? Miss Mara. Ayaw una. Miss, gigunitan ko ni mo ang akong kamot. Nga na di ay. Doon na di masuko kung gunitan ta ka. Aw, oo, araman ni noon. Oh. Naaraman tayo na. Okay. Tanawa kong maayo ha. Ha? Karoon siya akong buhaton. Oh, Barog lang ka diha, love. Miss Mara. Justin, Oh, gaksa ko. Miss Mara. Ayaw ka bala ka. Ni atas akong kwarto. Gaksa ko kukot. Kanang hugot ka ayo. Kanang dili na ko makaginawa, Justin. Sige na. Please. Nganong igo raman kami hawas. Ayaw ka bala ka. Kung doon na may mahitabo na to. Ato na ganing sekreto, Justin. Way laing mahibaw, ana. Miss Mara, please. Please, unsa. Tanawa ko, Justin. Uwa ka pa na maipong na ako. Miss Mara, lalaki ko. Natural nga maibog ko nimo, pero dili ni husto ni bukibuhat nga pagpanintal ako. Oh, sige, gusto. Lalaki ka. Babae ko. Ulitaw ka. Daga ko. Unsa may problema, ana? Huwag matingali, Justin, diba? Duna, miss. Duna. Then, tell me. Unsay problema? Kuan, kanang dili mahimo nga may mahitabo na to nga dili pa ta kasal. Unsa? Kasal? Kasal? Oh, Huwag ka na pisang comments kasal ang imuna-una, ha? For your information, wala sa akong vocabulary ang pagpakasal. Kay, dili na ako makapanguyab ang naglain. ha? Oops. Sorry. Pero, ayaw ka bala kabahin ako. Ako ni gusto, Justin. Musa, hatagi ko sa akong gikinahanglan karon. Miss, buhi lang akong liog. Please lang. Wa na yapin, bisan kamay nga akong lawas, Justin. Oh, Unsa pa may kipaapot ni mo? oh, Imo ko karong gabi na, Justin. Imo ko. huwag pisahin niya. Huwag pisahin niya. Maglipay ka. Magpahimuwas ka sa kong bonus, di mo? Asa man eh. Kalit man ako nabuhian ang baso. Uy, Alice? Ah, Oh, Nitimoy. uy, anong nabuak mo na, ha? Tungkol to. Ako lang yung bayran ang baso nga nabuak no eh. Oh, uy, mahal to ng basuha. Anong nabuhian mo na ni mo? Huwag ka mag-amping. Ambot ba no eh. Kalit man lang kong gikulbaan. Ay, doon ay nagisgot ni mo. Oh, usa man na imong ginahon, ha? Sa may imong ginahon na ganina sa dayong nabuak ang baso. Wa man no eh. Kuan. Ay, naslali tingali na sa mong kamot. Sige, sige. Ako lang inom si Ma'am Carla nga ako'y nakabuak. Ayaw na itimoy oy. Ako may nakabuak. Ako gyud mo bayad. Ako na lang yung hipuson ang buak no ha kay basin og dunay matunukan eh. Nana, sige. Ano lang ko din ha? Ngano kalit man may santop sa kuna wala si Justin. Hunya, nabuak ang baso.
O ba kay daotan na hitabo nila ni Justin o Miss Mara sa ilang lakaw? Lamig man di kang mada, Justin. May mubarog ko, Miss Mara. Nganong dili. Pero, huy, love nang isang pit na ko, ha? Samtang ni apat titinghi. Di ako na, Miss Mara. Kinuha ko. Unsa man nga akong nabuhat kang alis. Giluiban ko siya. Nganong nakahimo ko yun eh. Nganong wa mo ko makapungkong sa kong kagalingon. Gibalibaran ko lang unta si Miss Mara. Pero ini nga, mulikay ko niya. Ako nun siyang gigakusog yakan. Nagpuang gigi ko. Wa ko hinungdam pagkapana. Saan niya akong nabuhat sa kong asawa? Natintal ko ni Miss Mara. Ganun na kayo mo mag-uinig ang alis. May gipanumpaan ni sa altars kami niyon nga di gid ko magluib. Bisan unsa pa kakusugan sa tentasyon, dili mahimo nga papil din eh. Pero karon sa dakong kasayon, napildi ko sa tintal ni Miss Mara. Uyang ko. Huyang ko. Justin, love. Nagunsa ba ka diha suot sa CRO eh? Gawas diha. Unsaon man din ako. Di sa mahimo nga akong insultuhon si Miss Mara. Masuko siya. Samot nga doon na naginhitabo na magduha. Love. Ug kung may baw si Miss Mara nga minyo ko, di tingali siya maningtal na nako. Pero si Alice ang sadan ining tanan. Kinahanglan ipaybaw na nato ang atong kaminyoon sa ubang tao, Alice. Ayaw, Justin. Dili pa ko andam. Dili ko gusto nga masuko si Ma'am Carla. Hugot ang iyang pasidaan, nga dili gid siya ganahan nga mag-uyab-uyab ang iyang mga sakop. Pero ba nag-asawa na ta? Basta, ato lang unang itago sa atong mga agawon ang atong kaminyoon. Total, sikreto raman ang atong kasal. Wa nagkikisa inihita po. Kagustuhan ni Alice nga itago ang am kaminyoon. Busa iyan nga sa ug dili ako. Love, ang sama. Kadugay pa ni mo diha sa banyo. Sa ni Alice, iyak sa... Nagunsa man ka sa suwid. Ano man? Gusto pa ka? Ha? Ay! Nadawat na ni mo ang kwarta, ate. Day. Ako rin nga naman upada, ate, ha. Aron dili kaayo bolto ba? Okay ra gid, Carlin. Kuan, di pa masagudayon masugdan ang tindahan sa pagpapanday kay wa pa makoy nasabot nga panday. Basta uy, ikaw na bahala, ate. Salamat ay nga nanawag ka. Nabalaka ko nimo. Gikulbaan kong maayo kagabi eh. Huwag kay angang kabalakan ako, ate. Dako. Tuoy, ang mga daotang tao, taas pag yun ay kinabuhit eh. Unsay bot mo ipasabot, Carlin? Naluwas pag yun ang atong amahan sa iyang sakit. Carlin, Nakauli ko pag yun sa ila ang salbahis. husto na ni anak Carlin. Dilin mo siya angay nganlan og panuway kay amahan nato siya. Panuway siya, ate. Sakop siya ni Satanas. Kriminal siya. Husto na lagi ni anak Carlin, husto na. Gilamoy ka na gyud sa imong kasuko sa atong amahan day. Dili na makaayo nimo. Dili ka magmalinaw ni anak. Ug unsa gid angay na kong buhaton, te. Aron magmalinaw nako. Aron mahalaw ning akong kasuko kang Papa Mario. Pasayloan na si Papa, day Carlin. Muna imposible nga mahitabo, ate. Dili ko mapasaylo ang mga sakop ni Satanas sama sa tong amahan. Mayong pagpaminaw Apan dili sa lagi ka Lex magmalinaw Pino. ni anak Carlin. Magmalinawon ko kung mamatay na siya. Kung dili pa lang kumahadlok ka mapriso, dugay na kong nangitag paagi nga mahiluan siya. Husto na. Husto na, Carlin. Ay, napagsultik sama ni Ana. O ganun dili man, ate. Pumuli ako kibati.
Muna akong gipangandoy ti, nga mamatay siya, nga magsiga ang mata, nga magnanga. Husto na lagi. Nausa ka pa. Dili na ko gusto mamatian ang imo mga gipanulti. Ako'y gipangilugan ni anak Carlin. Bye. Sabay akong buhaton. Aron nga makukuhaan ang kasuko ni Carlin ka Papa Mario. Unsa man. Oh, miss. Oh. Oh. Ay na pagbangon. Gidadaan natin kag pagkaon din is kwarto. Anihita din hitibok adlaw karon. Oh, unsa? Og wa tay laing buhaton din gawas sa paglipay. Justin. Oh. Pahimos lang tang higayon. Nga kita lang to din Wa si Granny. Og pa mo kuno siya makauli. Kay dalingaw pa siya shopping. Oh, mao ba? Hey, nakabantay ko nimo ba? Ewan sa man ka. Wala maka-guilty sa itong kipuhat. Ha? Oh, kuan. Ewan sa man. Doon nakabay gitako na ako. Please, sultihi ko na love. Pagpakaroon ingnon rin magkahanin nga itong gibuhat. Depende. Ha? Unsa? Ayog ka bala ka. Kanahimuot mo kung maayos imong romansa. Doon na kay bonus na ako. Unsa man imong bonus nako, miss? Oh, love. Kana. Kinahala mag-practice ka sa pagsangpit na ako, love. Unsa man imong giingon nga bonus? Atong i-extend na nga itong mga napuhat. Ha? Mahimo nga. Punaan na to duha ka simana ang atong relasyon. Ang atong panag-uyab. Ha? Pero, miss, miingon biya ka nga. Ngaon sa Justin. Nga komedya lang ni nahitabo na to. Ha? Dili matingali ni komedya. Kay kitang duhang mibati og katagbaw sa tanggipuhat. Miss, Relax lang. Mura man hinuon kag minyo anang imong reaction. ha? Oh. Ulit ako magit ka. Oo. Oh, ulitaw ko. Unsa magyud kay akong buhaton ha? Aron magkapasaylo na si Carlin sa among amahan. Lahom gyud kaayo ang iyang kasuko kang papa. Pero nahitabo naman ang tanan. Wa nay mahimo pa aron mausab ang dagan sa panghitabo. Dili na mabuhi ang among inahan. Bisan kung mamatay pa si papa. Ganong ingon ini man katiga ang kasing-kasing ni Carlin. Ganong man. Uy. Alis? Oh. Nga nung nagilag man ka. Naaman day ka diya, Noy Timoy. Kanina na kung nagbantay ni mo eh. Magulanon kikagnaw. Ano man ka? Oo, aron ni kaso, Noy Timoy. May gamay lang nga problema. Day, magamay ang madako. Parehas na problema. Pero, matag problema, doon na ginasolusyon day, alis. Basta ayaw pagpakawas paglaon day. Pero matod pa, kung doon na tayo problema, kinanglan nga ato ganang ipahungaw day. Kay mag-umido ka na sa ilawom sa kasing-kasing, ug mahimo ka ng sakit kung magpalabi ka gunahon na ini. Musang ko na noon sa depresyon day. Mao nga ang uban diya nga dunay problema, madepres, dayon maghikog. Dili na may tabo na ko, Noy Timoy. Dili may tabo maghikaw ko. Kanagyo day, ayagig doon na anang hikog-hikog sustan. Kaya sigurado ko nga adto tugpas kayo sa imperno na day. Nahibaw ko ni Ana, Noy Timoy. Dakong sa ang paghikog. Ug ang makahimo sa paghikog,
Maulang katungwa makaila o Ginoo. Katulang nagsalig sa ilang kaugalingong pagsabot kung unsa ang kinabuhi. Laon man sa day kang manulti day. Nakatunlan sa kinabuhi, Noy. Tungod sa kalisod o sa kabangis sa among amahan. Oh, alis. Pero, gisalig na nako sa Ginoo ang tanan, Noy. Siya na ang bahala sa akong kinabuhi. Tuod, kisabay malimos na itabo ninyong kinabuhi yun ng panahon ay. Tuod, kumusta mo yung manghod mo? Kita gito nga niya, day. Dili lang tabaghis ko sa nangagi, Noy. Kalimta na lang nato ang akong manghod. Unsa? Anong di man taon ka gustong mag-iskot sa manghod mo? Dili lang una, Noy. Sakitan pa ko maguna-una sa nangagi. Ikaw gat, sakit od kayong labason tong hitabo Husto na, Noy Timoy. Ilubong lang una natos kalimot ang tanan. Gusto ko maguna-una sa umabot, sa kalampusan sa akong pangandoy. Mayo. Sige. Kalimtan na natong nangagi. Nga nga pala. Miss, love, ay na lang ko, humiti. Pasagdi lang gud ko. Ganahan mo ko mo silpin ni mo. Swerte ka nga ako ginigsilpin ni mo. Sa tanan akong uyab, ikaw ang espesyal. Uyab? Yes, uyab na ta. Kay doon na namin nahitabo na to. Love, di ba to sekreto ra nato ang tanan, di ba? Oo. Ato rin yung sekreto. Pero, mas ganahan ko nga mahibawas lola ini. Pero, di lagi maayo nga may bawin mong mami Carla ini. Sa atong gibuhat din Mao nga, dili ni may mong mahibawan sa mong lola kay mo report gid siya sa imong mami, di ba? Ayog ka bala ka. Dogi na wa magtagad si Granny ug si Mommy. Unsa? Ay nga naman, inahan og anak man na sila. Anong nagbungol man sila? Ambot lang. Nga na di ay. Dili mahimong mag-away ang inahan og anak. Mahimo man, pero kinahanglan magpaubos ang anak sa inahan o sa amahan. Basta ako. Dili ko ganahan mo o nagtingog ni Mommy. Labi na kon musubra na siya. Ayo pagsukol sa imong mami Carla. Love. Okay. Basta ikaw musulti. Espesyal ko ka na akong boyfriend. Oops. Kita ra mahibaw, ana. Wa din ni si Lola. Mito siya nga uyab ta. Pero wa siya mahibaw nga. May nahitabo na nato. Huwag aron di siya magduda. Mubalik na ko sa akong kwarto. Ay, unya na. Ha? Kiso na ko. Okay, sige. Kausa lang ha. Bahala na. Puslan mong napasana. Musawang na lang ko. Justin! Maulin gusto. Justin! Kilok! Taon sa mako Nga naman ako gikulpaan og maayo. Unsam kay nahitabo ni Justin. Uwa ba ka sila madisgrasya si Miss Mara? Kinuo ko. Walang utay na hitabo ni Justin o ni Miss Mara. Ang hako lang, kung na-disgrasya sila, unya-uy nakabangal nila. Kibaw ko. Karan pa ko malingaw og sama ini. Ha? Unsa man ang nakapalingaw nimo? Ikaw. Ha? Miss Mara. Duwa-duwa ra biyan ning ato ha. Ikaw ra biyan nag-ingon nga. Lingaw-lingaw lang atong gibuhat. Kilingaw-lingaw raman pitaw ni. Ayaw ka pala ka. Mabulahan ka kon. Ako ang imong mas daddy. Ha? Huy, ayaw pang uyab og lain ha. Samtang nalingaw patang duha. Oh. Ayaw kahit log. Pulos kalipay ako ihatag ni mo, Justin. Pulos rakit kalipay. Oh. Promise na ako ni mo. Akong buhaton ang tanan. Malipay lang ka.
Love, Justin, ganahan magod kayo ko nimo. oh, Tinuod pa to. Muda pa og, ikaw ng lalaki nga akong gipangita. Ikaw lang ang nakatagbaw na kong sama ini. Power kayo ko. pero di man ni dumalayo ng atong gibuhat. Nga naman. Doon na kailaing babae nga gustong pangayaban? Oo, doon na. Well, kalimti na lang siya, Justin. Usa. Kalimti ang tinampapay nga ganahan ni mo. Oh, Mara, Ako na lang ko ng ating manaw. Ihatag na ko ni mo ang tanang makalipay ni mo. Isaad ko na. magbalipayon na ko uban nimo kung dili ka manabi bahin sa nito po nato. Okay, fine. Mausap na akong gusto. Ay nakasiguro ko. Nga dili ka madawat sa akong inahan. O sana sa gikabalakan ako ang imong inahan. Nga nung mahadlok mong kayo kang mommy. Tungod kay daan na siyang mipasidaan sa unang panahon. Na oras nga mag-uyab-uyab ang iyang mga sakop, iyan ang papahawaon. Unsa? Hala no? Kay strikta ko din ni mommy ninyo, no? Mao nga ayaw ginig isaba ha. Bisan sa imong mga higala ang nitabo nato. Ato ang itago. Okay. Mausap na akong gusto. Ganahan ko og tago-tago ng relasyon. Kay thrilling kaya, diba? So, nagkasabot na kita. Oh, yeah, of course. Nagkasabot na ta. May relasyon na ta. May mo ba, di lang nato ni tawgon og relasyon ng atong sitwasyon? Oh, okay. So, unsa may gusto nimong itawag ni ining nahitabo na to? Usa ni ka sitwasyon og dili relasyon. Oh, whatever. Dali na ba? Oh, hey, kalma lang. Para. Oh, nice place. Hala, ni ang mga kliyente ni Ma'am Carla. Hain pa mga si Ma'am Carla. Si Miss Mara sab, wa din hi. Siya man unta ang angay magpabilin din hi. Mayong pagpaminaw sa Lex Pino. Excuse me? Sir? May tahom ready ni. Ari lang mo dire, sir. Ari mo dire, suit mo. Na ready na ang inyong kwarto. Ay, salamat. Tay, nakumanagin ang biyahe. Makapahuway na. Andam na ang inyong mga room, sir. Ma'am. May noon. Dito. Ay, hala, may nanawag. Hello? Alice, naano pag akong mga bisita diha? Duha ka babae o tulo ka lalaki? Yes, ma'am. Di na sila. Maayo. At imanaw na sila, ha? Hatagi kalingawan. Kay ugma sa buntag ang akong fly paingon diha. O kung moabot ako na ang mo take over sa tanan. Yes, ma'am. Ma'am, andaman ba nako sila og panihapon? Yes, please. Okay, ma'am. Ato di ay, na ako karong hapon. Na delayed lang ang akong flight. Palihog lang una ko atiman sa akong mga bisita. Yes, madam. Yes. Tuod na wag ba diya si Mara? Wa pa man, madam. Sige. Ikaw lang na'y bahala diya, ha? Sige, bye. Bye, madam. Ganun diri man ako mangutana si madam. Bahin kang Miss Mara. Dili ka niya makontak. Nakatuog na sa kakapoy si Miss Mara. Di sa ko makabangon kay nag-unlan siya sa akong bukton. Samnim ni tabo na ko eh. Unsam ni akong gibuhat. Nabuang naman ko. Anong di man sa ko makabalibad ining Miss Mara. Nakasahan na ko sa akong asawa. Nakasahan ako sa among kaminyoon ni Alice. Nga nagapos nam ko ining Miss Mara.
Angay ka na ko siyang sultihan bayan sa akong kaminyo o ni Alice. Pero kung nakasa man ko karon, tungod sa ni sa gusto ni Alice nga taguuna mo ang among relasyon. Kung misugot pa siya nga ipaybaw na namo sa kalibutan nga kasal nami, dili tingali untang maingon ini ang tanan. Mayo kay nalingaw ra sab ang mga bisita ni Ma'am Carla. Ni ana si Madam. Hain pa man ni si Romero eh. Wa man sa bakat to nga. Usa ba si kay gibati ini tawana? Oh, hay na nga akong mga bisita kong kliyente, Alice. Ato sa swimming pool, Madam, nagalingaw og kaligo ang uban. Nya ang uban nag-inom. Okay. Nakakauna ba sila? Oo, Madam. Ako na silang gipakaon. Hama si Romero. Ida siya nga ipahilaw na og tarong ang sakyanan. Wa para ba moabot si Romero, Madam? May emergency sa ila? Mao ba? Sige. Diya lang una na. Wa pa din moabot si Mara? Wa pasad, Madam. Sige. Tabangin lang kong atiman sa mga bisita, Alice. Yes, Madam. Mag-ilis na ko, ha? Tuod ay, kuha nga ako mga pinalit na sa baggage compartment. Yes, Madam. Mag-ilis na ako. Wa pa gid sila magkakontak kay si Miss Mara. Miss Mara, may tingali nga, mubalik na ko sa akong kwarto. Ay, di ka. Pero miss, basin mauli na si Granny ni mo. Dili pala siya mauli. Nanawag man siya. O niya ba itong hapon or ugma? Justin, para ato kining adlawa. Unsa man ka? Dili ka excited na masolo ko ni mo din sa kwarto? Ha? Dili ba ka excited? Wa ka malipay na ako? Oh, nalipay man. Dali, magdugan tag shower. O niya, mamahot Kamaubi akong magluto. Okay. Sige, anda mo na akong bathroom, ha? Bahala na lang ni. Nindot yun kayo si Miss Mara. Lahi ragit siya ni Alice. Maayo kayo siyang mutag romansa. Alice, ikaw na'y bahala din sa bahay, ha? Ako lang ipahimutang sa resort ang mga bisita. Yes, Madam. Ug kung mabot si Mara, ina nga dili mo lakaw. Kay ni anak ko. Kinahanglan makaabot ni. Sige, larga na dong. Ngano kang ako manhinuon ang gitugo ni Madam? Bahin siyang anak. Ngano wa man gid siya mo kontak ni Miss Mara? Hain mo sa Mr. Romero, eh. Unsa ka, Queen? Ako na lang mo kontak ni Justin. Nabalaka naman ko nila, eh. Katugnaw. Justin, gaksa ko, please. Kana ba? Busunod ka dahin kasi akong gusto. Anong malingaw ta? Kana. Agan ko niwas akong tangkugo. Aning una ta sa shower, ha? Ganahan ko din eh. Okay. Love ang isang pitna ko. Love. Si Justin na tingali ni. Dili di ay. Hello, Carlene. Ate
ate, may balita ko nimo. Unsa naman sab na, Carlin? Tuwa na sab sa ospital si Papa Mario. Og murag naglisod na siya. Kay gikuha si ambulansya. Ha? Carlin, kailan mahibaw ka sa iyang kahimtang? Oh, nabalakak ka sa atong amahan nga way hinungdan ate. Ha? Ano balakak man kaniya? Dako sa nato ate, ayaw kalimot ana. Dili mahitabong malimot ko sa atong amahan nato ug sa atong inahan, Carlin. Pero wa na tay mahimo. Nahitabo na ang tanan. Kung gusto ka masilutan ang atong amahan, ipadakop na lang siya. Aw sultihin na lang ko kung hain siyang hospitala. Ako na mo report sa mga pulis nga nangita niya diri sa atong dapit. No ate. Dili ko gusto nga mapriso si Papa Mario. Unsa? Kung dili ka gusto mapreso siya, unsa pa kini plano nimo sa atong amahan, ha? Carlin? Tubag ako, Carlin. Unsa ba gina imong plano sa atong amahan? Nga nagsige makagpaniid niya. Gusto kong mamatay siya nga magbasol sa iyang nagbuhat sa atong inahan ate. Unsa? Mo na akong gusto. Carlin, tiguwang na si Papa. Ayaw gyud pagbating kaluoy kang papati. Ayaw gyud. Carlin, Naibaw kung mapuutan ka. Dali kang makalimot og sa tao. Pero lahi ang sa atong amahan nato ate. Kipatay niya si mama tungod sa iyang pagpangapit. Ayaw kalimot anak. wa ko malimot, Carlin. Ikaw ang hinungdan ko nga nung naingon ko ini, Alice. Ikaw! Pa, Ikaw na lang nga kung paglaong ining baya. Ikaw na lang unta magkahawa sa atong kalisod. Pero sa maning mo gibuhat, ha? Hello? Ate Alice? Hello? Carlin, Ano mo naman kamutingog di ate? may giuna-una lang ko. Carlin, sulti na lang ko kung hain ka karon. Anhaon ta ka? Kuhaon ta ka? Di nalay kong paulit diha ate. Carlin, Nakahukom na ko. Di na ko mo paulit diha. naunsa man taon ka? Sige, kung dili ka mo paulit diri, ako na lang sulti kung hain ka karon. Anhaon ta ka? Kay mo bisita ko nimo. Sabta ko, Carlin. Gimingaw na kayo ko nimo. Ayaw na ate uy. Dili pa panahon nga mo ani ka. Sige te, bye. Carlin! Dili na yun ako siya makontrolar. May kaugalingon na siyang plano siyang kinabuhi. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinol. May kituwa pa sa iyang kwarto si Mara. Makapanawag ko ni Alice. Ay, naunsam sa ni si Romero eh. Nga di mo mutubag ang tawagan. Justin? Ah. Salamat ka na nawag ka. Nausa naman po diha. Ganun dili man mag-contact ni Madam Carla si Miss Mara. Usa man, may nahitabo ninyo? Oops, kalma lang Alice, kalma lang. Okay. Kuan, doon na lang mi na nalanganan ni Miss Mara din eh. Ug kabla ka na mo. Ugma, mamauli na mi diha, okay? Ugma, pero di ana mga bisita ni Madam. Og nangita na si Ma'am kang Miss Mara. Naglibo ko kung anong dili makakontak si Madam kang Miss Mara. Nga naman. Gi-off ni Miss Mara ang iyang cellphone. Di sa gustong makontak siya sa iyang inahan. Love? Sige. Ay, kabala ka. Okay ra ko diri. Love? Di ara ko diri. Miss, love. Sakyan ko lang ginis sa siyang tripping ni Bayana. Naunsa man to si Justin? Mura man og nagabuang. Mura siyag na hadlok nga nanawag. Nga na magha. Ugma pa day sila mauli. Kadugay pa. Wapagin mo dyan, Isumiro. Uwa pa magyud na Timoy. May emergency tingali sa ila. Ikaw, anong nga magkamaginok to sluyo? Ako lang gipos ang mga kinanan sa mga kliyente ni Madam Carla, Noy. Ay, naghayo na lang ugwahan si Madam. Saan nga, gikuyod man og bakasyon ang iyang anak si Justin. Bitaw. Ugma pa kuno to sila mauli, Noy. Mau ba? Ano mo itong panghubaw ko? Noy, mahimo mangutana. Ang tama na, day. Ay, di magkanabahin sa kwarta. Ay, dili, Noy, oy. Kuan ba? Ikaw ba?
Kung dunay magkasa nimo nga tao, kanang dako gyud kaayo nga sa, unsa may mong bation? Depende sa day. Kung may krimen siya nga mahimo, ako kung ipadako. Pero kung sa lang nga natural, ako lang pasailuon eh. Pero di ko musalig pa. Mao ba? Anong nakapangutan na magkana day? Ako nasang mangutanan nimo. Nakapasailor ka na ba sa imong amahan? Unoy. Mayo. Kaya ang tao nga dili makamaong mo pasaylo day, mao mag-antos sa kayugot, sa stress. Ang tao magpuyo sa kayugot, mao ang masakit. Ha? Busa, ayaw papuya sa imong kasing-kasing ang kasuko. Pagdumot, kay mauni mo dunot sa imong kasing-kasing o kalag. Mao na day. Nahala. Ay, ato lang ko sa tubangan, ha? Kay may buhaton ba ko dito? Ha? Bihano na di ka, day, alis. Sige na, Timoy. Unsa man kay ako buhaton? Aron nga mahanaw ang kayugot ni Carlin sa among amahan. Gusto yung masakitan, ha? O saman, wala naman ka bulihokin na. Patay na ka, ha? Ha? Ang demonyo! Siya ang angay nga mamatay og dili si Mama. Siya! Ang mga demonyong amahan ang angay nga mag-antos! Lawi, mamauli na kita. Kinanglang mupauli na ka, Miss Mara. Lovely, Ki. Dili mahimo, Miss. Padung na to sa inyo. Nahuman na nga itong bakasyon. Og nahuman na basta ba nga itong relasyon? Oh, Abi ni mo, Justin. Karon pa mahitabo nga nakagusto kog lalaki. Miss, Tinuod ba tao? Og swerte ka. Kay ganahan kong musugal para nimo. unsay buot mo ipasabat? Mo request lang ko nimo. Unsa man? Kung mingawon ko nimo, kinahanglang naadayon ka, ha? Oh, unsa? Uy, magkangani magkakawasagin nagbarog-barog, ha? Gibantayan ba ko nimo, Noy Timoy? Wa man. Nakita lang ako nga mura kag dunay gipaabot din ito sa gate. Ano ka? Kuan. Uwa man. Uwa, Noy. Sus, ayaw na lang pa makakalis. Padung pa ka, pauli na ko. Ha? Naibaw man ko ba nga doon na may relasyon si Justin? Noy. Noy, wataon, uy. Kuan, una-una lang na nimo. Suod lang gid ming tulo si Romero ug si Justin. Ayaw na lang pa makagday. Mas doon ako'y nakita nga personal nga pagbati kung magsulti mo si Justin. Ayaw pag-una-una og lain sa amo ang kasuod ni Justin, Noy Timoy. Ayaw ka bala ka day. Di man ko manabi. Ha? Dugay na kong nakabantayan na. Oga, way dautan kung magkasabot mong duha si Justin. Naibaw ko kung anong nahadlo ka. Si Madam Carla ang imong gikadlukan, di ba? Tungod sa iyang gibao ninyo nga kung maguyab-uyab nga katabang, mapawao niya. Noy. Ay kabala ka, day. Kung unsa may niya sa kung una-una, ako na lang na. Di ni makaabot kang madam. Pero wa siya katungod nga butan ang kasing-kasing sa usa ka tawo. Alis. Way katungod ang akong inahan nga magbuot sa bation sa tao. Sa ako bation o sa uban. Ha?
Bitter lang kayo ng akong inahan. Kay gibiyaan maguna siya ni Daddy sa gamay pa ko. Hain man di imong daddy. Oh, may laing chick. Mao naman ang uso karon. Ha? Pero, di na pwede ni mo ha, Justin. Ha? Unsay? Samtang kita pa. Dili ka mahimong mang chicks. Ha? Oh. Ngayon nakurat man ka. Miss Mara. Ngano di ay, maliwa na ni mo nahitabo na tos makadagkang ikayon? Grabe ba akong nakapahimos na ako. Kuwan. Kaysa man din ang babae nga gusto ni mong panguyaman ba? Ha? Oy. Ako lang tong istorya nga, Duna. Oh, okay. Kana noon, murag okay ko anang ang balita. Tuod, sunod adlaw, sa beach na sa Tamagstay. Naana ang imong mami sa inyo. Ha? Agda ang imong mami. Naana di ang kontrabida. May problema ba mo sa imong inahan? Sobra siya ka-estrikta. Wa ko kauyon. Ingon anak mo ginang inahan. Kinanglan, mag-istrikta para musunod ang anak. Lahir siya mga balaod. Dili ko kauyon. Ay, nagtuo siya nga ang mga katabang. Mahimo ding hilabtan hangtod ang personal na kinabuhi. Tuod, careful lang to ni Mommy. Salamat. Unsay salamat. Wa, miss. Kuan. Salamat nga doon lang ta sa syudad. Niya na kita. Uy, noon sa nakatabang. Nga nagdali man nagsugat. Nagnisi pa. Good afternoon, Miss Mara. Justin. Kuha nga ako mga gamit sa loyo. O ang mga bulingon. Labhi ha. Miss. Justin, pahuway na. Kaya ba akong ikapoy kas biyahe? Pali kong abli sa luyo. Kumusta man ka din eh? Ay, mo si Romero. Wapaghapon mo to nga. Sorry. Sorry sa unsa, Justin. Kuan. Nga, wa ko makakontak dayon nimo. Si Romero magud. Di mo tubag sa akong tawag. Ako pa tong susihon sa ila ko na unsa to. Ha? Sige na, ablihin ang luyo kay kuhaon na ko ang inyo da. Isuod na lang sa puti nga pa natong bag ang imong bulingon. Ako na lang ni dadon sa bahay. Sige. Makita na lang tas bahay karong gabi, ha? Ato ko man yapon. Gimingaw ko sa linat ang bukog sa baboy nga imong lutoon. Okay. Hay naman ni si Justin. Wa pa man mauli. Kaduha naman ako inita ang sabaw. Wa pa man gid siya. Dili sa mahimong ako siyang tawagan. Kay basin ko na uli na si Madam. Pait man sa dining magtago-tago ang atong relasyon. Pero, dili pa gyud ko andam nga moatubang ni Madam. Tanguy ab naman nung kung kagutom ani. Miss, mupaulin ako. Oops. Last shot na lang. Okay. Last shot. Good. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Miss, kinahanglan mupaulin ako. Kay musayo ra ba ko dini ugma? Ani na lang katong si mong kwarto. Ha? Ganahin ko nga. Ani na lang kabatuog si mong kwarto. Pero miss, basin mo sudi ni si Romero ug si Alice. May pauli na si Alice, diba? Si Romero, mo to nga. Sinuitip mo eh. Nag-atiman na siyang apos ila. Og si Mommy, nag-atiman siyang kliyente sa beach. Solo na to ang bahay karon. Pero... Ay, pagsaba. Sa naman yung oras. Alas 12 naman di ay. Hay naman ni si Justin. Ana, nagdaguok naman ni akong tiyan. O pagkida siya mauli. Naon sa pagka si Justin. O pagka to siya madisgrasya sa dan. Ay, mukhaon na lang ko. Na, kabugnaw na sa sudan.
Oh, uy, wala. Uy, hindi ako madi ko sa akong higdaanan din sa mansion. Si Alice. Nagpaabot na gito si Alice na ako. Oh, Salamat. Salamat gani araday ka din sa men's quarter. Hindi pa na kog naunsa na ka. O magkuga maulit gabi eh. sorry Alice, pero Nakainom ka no? oo, nakainom ko. Usaon nga, nagipainom ako ni Miss Mara. Nag-inom mo si Miss Mara? O lagi, dito mo siya sa swimming pool gabi sa pagpanangin ako. Nag-inom. Unya, iya kong kitagayan. Ganun wa magkamubalipad. Di pa ulit naman ni mo. Ibalibad ko. Pero nagsige mo siya glass shot na lang ko no. Namo to, naabtan ko kahubog noon. Okay na lang. Ang importante, nga dinira ka sa imuhang kwarto na katuog. Pag wa ka mulakaw, nga nakainom. Peligro ba sa dahan, paingon sa ubos. Sorry kaya. Okay na. Ako bang gidahang imuhang gipaluto na ako. Ako lang ni inito na. Maulan to imong ipamahaw. Oh, Sige, di ako na. arin na lang to baga sa sulso kwarto. Di mahimo nga maabtan ko ni Miss Mara din eh. Sige, di ako na. Sa magika nang manawag ni Alice nga magdali-dali mo siya dubag ug mutago. Wa ka ni magbinuang ug una na ko nga akong asawa. Di lang kit siyang pabuong-buang ako. Hello, Caroline. Nanawagan ka? Ate, kuan, uwa lang. Unsay wa lang. Gimingaw lang ko nimo. Unsa? Caroline, gimigaw na sab ko nimo. Maintingaling mo pa uli na lang ka. Ate, patay na si Papa Mario. Unsa? Patay na si Papa Mario? Oh, pero wa ko makauyon sa kamatayon niya. Natuog na siya sa dayon. Husto na, Carlin. Ayaw na pagunahon na pagdautan ka, Papa. Pero wa pa ta makapaus niya, ate. Wa ko makakita niya nga mihilak ug maayo. Carlin, patay na si Papa. Usa pa ba'y gusto ni mo? Carlin, ayaw pa da sa imong kasuko. Kinahalang pasayloon na ni mo si Papa. Aron makapadayon ka na sa unahan. Dili ka magmalinawon kung papuyon ni mo ang kasuko sa imong kasing-kasing. Ikaw ang mag-antos ni anak Carlin. Hello? Nakabati ka ba nako, Carlin? Pero naa ba ang babae nga miguba sa kasing-kasing sa atong inahan, ate? Naa pa siya, bay. Hello? Hello? Kinuo ko. Usaon naman lang na ako ni si Carlin. Ganong iyon naman ang iyang kasing-kasing. Matinumtanon kaayo. Anong nagila ka, Alice? Justin, nari ka diha. Kinsa man ang magtawganan nimo? Ha, Alice? Justin, kuhan. Ganina ka ra ba diha? Nganong nagilak man ka? Kuhan, nahinumdum lang ko sa... Nahinumdum lang ko sa kong amahan. Wa pa nimo tubag ang akong pangutana. Kinsa ang nanawag nimo? Justin, ay lang kasuko. Kuhan, kanang... Unsa man? Nangabit na ka? Unsa ko kanang imong ipanulti? Wa taon ko mga bitoy. Ug dili na mahitabo, Justin. Mahal ta ka. Kundi nimo kabit ang nanawag nimo. Nganong nagilak man ka? Kuhan, ang nanawag na ko kay... Justin? Wa pa ta mahuman na. Justin, kinuo ko. Dili nagatingalin ako mapungan ang pagtago kang Carlin gikan kang Justin. Justin! Miss Mara. Oh. Niyara ko. Diin man ka. Dito ko sa luyo. Mao ba? Okay. Kuan, May isugo ka na ko. wa lang. Ha? Kimingaw lang ko nimo. Miss Mara, naa sila si Alice og nuiti mo sa luyo. Nganong mahadlok man ka? Dila ko gusto nga may baw sila bahay nato kay Nganong mahadlok man ka? Nga ulit tao man ka. kuan. Basta dila ko gusto nga masuko na ko imong inahan. Kay daan na magutong nagpasidaan na mo ang imong inahan nga di gid mi maguyab-uyab din eh. Okay. Sige. Tuod kay gabi eh. Ani gyapon ka matog, ha? Ha?
Mubalik lang ko, miss. Muuli lang ko diyot sa bay kay magkuha ko akong bagong ilisan. Palabihin na lang ni Alice ang imong mga pulingon diha. Ha? Oo, sige, akong palaban niya, pero mupauli lang gyud ko sa bay kay samo kaya mong kwarto eh. Asa man nidapit ang inyo? Ako sa ubos, pero ay lang pagunahon na og adto kay mauwaw ko eh. O gawas pa, hindi lagi mahimo nga may baon mong mami bahin akong duwa. Okay, sige. Limpyuhin na lang ang auto. Sige, miss. Ay, nako. Nanawag na sab si Mommy. Sige, miss ha. Ariw na ako sa luyo. Okay. Hello, Mommy? Mara, hain ka man karon. Diyan ako sa bahay, Mom. Nauli na ko. Yan di ka man matubagod tawgon. Gitubag na tika karon, Mommy. Please, laban akong Ayaw na ko kasabi ka nun. Hain man ang driver, si Justin. Tuwas garahian. Naglimpyo sa auto. Sige. Ayaw na lang nagdadaan sa imong laag-laag, ha? Kay doon ako laing kliyente nga moabot. Akong ipasugat sa airport. Okay, yes, Mommy. Magpondoon ako diri sa bay. Kano sa man ka mauli diri? Usa ka semana ko diha. Sa Sunday, naan ako diha. Okay, Mom. Bye. Amping. Yes. Makalugar mi si Justin din sa bay. O pila ka gabi eh. Kinsam kasulti ni Alice da. Nga mura man siya mahadlok nga. Maagdan ako nga nagsulti sila. Bay, nuruli na rin mo. Bay. Si Ate Alice, nana? Kuan. Tuwas loyo, pero mero. Ayaw naglahos dito ha. May pangutana lang ko nimo. Unsa man na? Nakabantay ka ba nga doon ay magtawgan na ni Alice? Ha? Akuan. Naman si cellphone. Makapanawag yun siya. Mo ba? Naibaw ka ba kung kinsa manawag niya? Na, waas ko kabaw ba yun? Nga naman de. Nagduda ko nga doon ay kabit si Alice. Unsa? Unsa kayo gingon mo bay? Nagduda ko nga doon ay kabit si Alice. Agoy. Ginoo ko. Nga nung miabot man na si mong nahuna, bay, nga doon ay kabit si Ate Alice. Tungkol kay doon ay nanawag niya bay. Ug niya, ako siyang gisundan. Ug naabdan lang ako nga nagilak siya samtang nagigsulti sa pon. Ha? Bay, ayaw na sa dayon pagunahon na nga nanggabit si Ate Alice. Kibuutan ka ng imong asawa. Unya, hilumon ka na. Kasagaran sa ilumon bay. Lawom nagduot mas maay pa ang mga sabaan kay may baw ka pa sa dagan silang utok. Pero bay, dili man jud ko makatuo bay ka ng imong gipasangil ba? Di jud Pero ko nga matuo. naghilak man siya, ha? Ambot Naghilak lang, siya. ambot lang. Wadi ka mutan na. Wa siya makatubag. Naglisod siya tubag. Di sa ko ganahan nga magigsulti niya karon kay nasa suod si Miss Mara. Mauna yung ginaingon ba nga kalma lang yun una. Kaya tingali, maproblema mo ni Miss Mara. Mabuking na noon mo ni Madam Carla. Lakaw bay, pangutan si Alice kung kinsang nanawag niya. Nga nung nagilak-kilak man siya. Ug murag nahadlok siya. Gihadlok na tingali siya sa iyang kabit. Sige. Ako siya doon. Sekretuha lang ha, kay nasa suod si Miss Mara. Hello, girl. Hoy, gaga. Ako ni si Mara. Uy, nan ako sa Pinas. O gabi ni mo, may nakita na akong guy diri nga nakapalukmay sa akong heart. Bayot! Oops, eksaba ni mommy ha. Nga nakauyab dahil ko diri sa Pinas. Yes. Secret lang una na. Okay. Iyangan? Well, secret lang una. Unsa man ako sa pagpasabot si Justin. Bahin ka, Carlin. Naglibog naman hinuon ko. Ang ako lang kun makigsulti gyud siya ni Carlin. Hey. Ay, Romero, mayo kay ni Akana. Noon sa mo si Justin, tingnan mo nagsilos man to. Shh! Hinaya ka ng tinguli mo. Ay. Kaya naa siyang kwarto si Miss Mara. Ate, unsa lagi nitapon ninyo? Nga nangutan na mato si Justin ako kung may kabit ba kuno ka. Unsa? Nangutan na siya ni mo, anak. Oo. Ate, unsa man pagkahitapo, ate? Romero, naabdan ko niya nga. Nakigsulti ko kang Carlin sa cellphone. Unya, nagila ko kay patay na si Papa. Unsa?
kung tinuod man nga akong pagtuda nga may kabit si Alice. Oh, tabla na mi. Total, nainayak naman ko ni Miss Mara. Sakyan ko nagmaayo ni Bayana. Kana pa'y hayahay kay ko din pero makalagot sa mga naon kung tinuod man nga doon ay kabit si Alice. Panoy. Unsa? Mga nang hitabo. Oh, Romero. Nagdumot paghihapon si Carlin sa mong amahan. Bisan kung patay na kini. Huwag yun siya magkapasahilo ni ini. Kuyawa din ng Carlin nga mudad tumot. Lahi siya sa uban, Romero. Doot yun sa bukog ang iyang kalagot sa among amahan. O karon, tuan na kang maninay Marcela ang iyang mga mata nakatutog. Mayong Sa kabit ni pagpaminaw sa Lex Pino. Huwag nahadlo ko nga magkasag na nga kumango dito sa syudad, Romero. Imo na lang unta siyang ipapauli. May prangkas siya na ako. Nga dili na siya mo pauli din sa ato, Romero. Unsa? Nabalakan ako sa kahimtang ni Carly dito sa syudad, Romero. Ate, ang ikaw wala ka kang may Justin, uy. Kinagduda na ni. Nakabit ni mo si Carlin nga nanawag. Usap-asap na. Naglibog naman ko ni Romero. Te, usar gyud mo mahimo ana. Unsaon man, Romero. Sultihin na lang sa tinuod si Justin. Sa tanan gyud bahin kang Carlin. Oh, karong gabi, ako na siya sultihan. Ana, ug kinahanglan mangisog ka yun. Mayon ta ko mo pauli si Justin karon. Husto si Romero. Kinala mo sulti na lagi ko ni Justin bahin kang Carlin. Ug unya na ako problemahon si Carlin. Wala pa gid makasulti kanina ni Justin da. Pero nagkasiguro ko nga mo pauli siya. Kaya doon na pamiangay ko sa yunon. Bay, muna na lang ko mo, bay. Sige, bay. Ako na ni tiwas ang limpyo ng mga tolls, bay. Sige. Mupauli ka ron? O, bay, pauli ko. Sige. Una lang ko ni mo, ha? Uli nyo ka, ha? Kinahanglan mo sultigin ako si Alice. Kung kinsa ang nalawag niya. Justin? Oh, Miss Mara? Namauli na ang tanan, no? Oh, miss, namauli na. Maayo hinoon. Dili. Doon nga ni una ko sa panihapon. Ha? Mubalik lang unya ko, miss. Justin. Ang ano man ko, uy. Miss, matumba ka. Matumba tang duha. Justin. Ang anong dali man kay kumingawanin mo. Oh, Miss Mara. Ay lang pagkabiyan sa kong liog. Niyata sa gawas. Aw. Dali isa suwed. Aron may makakita. Ha? Sige na. Ayaw na lang pagpauli, okay? Oh, Miss Mara.